adunay gipostos ni Dipre niyan. 90 kahamiling kalag nga nabautismuhan sa Seventh-day Adventist. Kung kining 90 ka mga kalag nga nabautismuhan sa Seventh-day Adventist Church, gikan sa Roman Catholic Church. Pero kung sa may giingon ni San Pablo, adunay pasilaan si San Pablo. Ato ning gamiton agid tubag sa gipos ni Dipre niyan nga 90 kuno ka kalag nabautismuhan gahapon nya kini kunong 90 ka kalag gikan sa Roman Catholic Church. Ato patubagon si San Pablo. Roma 16:17 hangtod sa 18. Unsa may giingon dinhi? Ang uluhan niini katapusang pahimangno. Katapusang pahimangno. Hangyoon ko kamo mga igsoon nga magbantay o maglikay kamo niadtong mga tawo nga mobahin-bahin kaninyo o mosamok sa inyong pagtuo o musubak sa pagtulunan nga nadawat ninyo. Unsa may pagtulunan nga nadawat niining 90 ka mga kalag nga ilang nabautismuhan. Gikan ra pod mismo sa ilang baba. Gikan kuno sa Roman Catholic Church. Unsa may itawag ani? Matupan San Pablo, mga samukan. Kay gisabog man nila ang paggisumpak man nila ang pagtulunan nga ilan ang nadawat. Unsa ilang pagtulunan nga nadawat? Roman Catholic Church. So patiro gid mo si Freddy niyan. Ayaw yung magsubak-subak lagi sa pagtulunan sa simbahan Katoliko. Mabitang na giingon nga nadakpan ang isda sa kaugalingon nilang baba. 2 Juan Kapitulo 1 versikulo 10 hangtod sa 11. Unsa may giingon dinhi mga igsoon? Busa kung may muanha kaninyo, dili magtudlo niining pagtulunana, ayaw siya dawata sa inyong balay. O bisan gani sa pagtagad kaniya. Kay ang mutagad kaniya nag-ambit sa dautan niyang buhat. Muna nga, kung adunay magsakasaka sa inyong panimalay, na dili na Katoliko, ayaw na ninyong dawata. Magbuot ni kabrat, kung amo ng dawaton, awak ko nagbuot. Ako lang gigamit ang giingon sa Biblia, ang nasulat sa Biblia. Dito, 1:11. Masamot na ni, kani may pinakakuyaw sa tanang kuyaw. Ano may giingon din eh? Dito, Kapitulo 1, versikulo 11. Kinahanglan pahunungon sila. Kaya mo na? Ingon si San Pablo ngadto kang dito, kinahanglan nga pahunungon sila. Ang sa mahinungdan, kay nagsamok sila sa mga panimalay, pinaagi sa pagtudlo sa dili unta anay itudlo. Sa mahinungdan, tungod lamang sa makauulang tuyo sa